kabayers, susuki. One, two, three. Kulang niyog na tali to. 1, 2, 3, 4, 6 na niyog. 150 square meter. Gulog-gulugan namin. Ang area hindi bundok. Patag. Ito na yan, 6. Tatlong niyog. Punta doon. Ito niyog. Tatlong puno in street. 10 or 15. This 14C mga kabayers, okay Daplin sa kalsada. Anin namin dong. Okay, daplin sa kalsada. Muna. Okay, kabayers. Salamat. Thank you. Sino naman? Hutatan ko lah. Pagdalang sa ako Ya, tiragot na. Video. Oh, video. So, yurot pala na naman Ala, daw, makita naman nag-friend me. Yurot nila. May. Hello mga kabayers. Da. Nanguha ko abana. Pero ang tagiya na may naura. Patilaw ra, gikuha ra ng bangag. Len, ngay minaban na Len. Oh, daw. Gawa nga ba na lang color pula lang. May sini kurinti di may. Bala na, cool ba? Wala na, basta lang abana. Oo. Thank you very much mga kabayers. Ting gamang ilamang Mga na. ilamang ko anon. Bolos lang gakain ta na. Lang sama di ko tao. Ayay, nawa lagi. Okay, tingala ko. Alo. Be? Ambi be? Wala lagi. Uy. Awa mga guys. Salamat mga kabayers. Walang pinipili ang mga ano ngayon. Dudurugin ka talaga. Dudurog. Banat pug kaon tumdum. Hirap. Kain mga kabayers. Matamis, Abana, matamis. Babano. Da. Mas buita pa. Sarap. Sarap. Dito lang ng bunga ng abana. Sarap. Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Dapat yun. Masarap. Di.
Chili. Hi! Kaon siya kuan. Lamig din nga ba na ba? Bro, lang ko katanom anak kay. Mama, sige guys, mama tanong. Dito pud minug diyan tanami tanom da ba Ma'am, ilang. ni tanan-tanon. Mama, Ang sige gino? tanong naman nila. Naman din kuno daw sili dito sa una dalom. Naagto. Sada kay nga aba na magnolia. Magnolia man na daw. Ha? Magnolia. Magnolia tamis Kana kayo. kung aba na nga juice. Mo na siya. Nga aba na. Ito clock. Pinoy niya siya nga ba na, Pinoy. Binoy. Dagan ako nakaon nga ba na Kailan kani mo kon siya. iyo tanugan baka na. Lalakol. Gani. Pinugon ba, pinugon. Ah, Tagsa ta, tagsa. agata. Dugay mo siya bunga oh. Dagan siya bunga. Di wala ko siya. Kaon niya eh. Okay. Uwan. Hello, selamat mga kabayas. Ito na ngayon